The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:26-27. Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Now, he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. Philippians 4:8. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue, and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. 1 Peter 5:6-7. Therefore, humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he cares for you. Luke 18:1. Then he spoke a parable to them, that men always ought to pray and not lose heart. Psalm 50 or 30 verse 5, for his anger is but for a moment, his favor is for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Isaiah 41:10, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Before we start our Bible study, nining adlaw, samas na andan, ikinahanglan ang atong pagsugit sa atong mga sala. Ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan diha kanimo. Giagda ka, giawag ka, gidapit ka sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining grasya nga imo pa kaming gipabuhi nining among lawas karon. Kini gumikan lamang nga ang imong plano sa among tagsa kinabuhi nagapalayon pa sa paglihok. Salamat o Diyos, nining laing kay gayunan sa pag-ambit sa imong mga pulong. O gamong ikadugang kinisa na pundo na ang daan din sa among kalag ang imong mga kamaturan. Salamat, imong pagdala ka namo ning dapita sa makausapa o mayong panglawas. Salamat, umikan lamang kini sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya o imong grasya. Dili kami takos magadawat niini. Bani kami o Diyos, hatagi kami the necessary concentration and focus to the things you are going to explain
and make clear to us more of your doctrine. Salamat ning tanan, bisan pa ning among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga igsoon diha ni Kristo, ang atong mga silingan, ang atong mga suki, kaninyo mga bag-o pa, welcome. O karon, magabadayon kita sa atong pagdupot. Niining atong tunanan nga giuluhan, how can I be saved? Okay, niya pa yung mga pipila ka mga puntos doktrina nga atong pagatukion niining adlaw. Ato nagisgutan kagahapon may tungod sa evangelism o dunay tulo ka gahom luyo nining evangelism. The three powers behind evangelism. Ang nag-una gyud ini ang Bible doctrine. Ikaduha ang pagampo, prayer. O ang ikatulo, feeling of the Holy Spirit, love. Okay? So mao kini ang tulo ka mga gahom nga nagapaluyo sa evangelism. Now it is true, atong gihisgutan man ni kagahapon nga ang mayong balita sa kaluwasan dili kini maayo sa mga di magtutuo. Ang bot pasabot, it is offensive weapon to unbelievers. Tinuod nga ang mayong balita sa kaluwasan is offensive. Mura og kanang bikil alang kanila o musinta dayon sila niini because it's offensive to them. It is offensive niadtong mga negatibo nga kabubuton. Labi na kanila nga mga deklarar silang kaugalingon, nga mga matarong sa ilang kaugalingon, self-righteous ba? O kini sila mga mapahitason o mga relihiyoso nga mga tao. Now, being religious is different ba, from being spiritual. Now, kaya ang usa ka magtutuo, may mo mang marelihiyoso. Okay? Mao na nga, mao kini ang ingnon ta professional hazard kini alang ka natong mga Kristohanon. In fact, kung it is offensive to them, that is the purpose. Mao man ay katuyuan. Ang atong Ginoo mismo kanayon, do not think that I have come to send peace upon the earth. I did not come to send peace, but a sword. Ug ang sword nga gisgutan diha is both the word of God and the gospel. So, sa atong pagpadayon niini, ato na magisgutan nga ang kaluwasan libre. Sa ato pa way bayad. Nga namang wa may bayad. Tungod kay someone has already paid it up for you. Diha na mibayad, hingpit gyud ang iyang pagbayad. All that one has to do, mao lamang ang pagdawat niya ng unsa, maong kaluwasan, pinagis pagtuo. Now, kung bahin na sa spiritual death, unsa to ibot pasabot sa spiritual death? Paghimo lang sa tao, gikan sa Dios. Himo lang, spiritual death. So, in spiritual death, unsa may solusyon, unsa may kasulbaran gikan sa Dios? Only by faith in Christ alone. Ano nga itong ginangi hatagag emphasis kanunay, faith alone in Christ alone. Anything added ngadto sa pagtuo, tawhano na kanang kasulbaran. That's human solution. O dili ni mo maangkon ang kaluwasan. Do you know why? Ibaw nga, tungod kay ang pagtuo, dua ka ng inubanan o mga tawhanon ng mga maayong buhat, inbalido. It's invalid. O the only valid faith is faith without works. Away mga binuhatan.
Kaya ang kaluwasan always has been, always is, and always will be pinagis pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Christ is the only way to heaven. Siya ra gyud ang bugtong dalan ngadto sa langit. All other roads are detours to doom. Ang tanan nga mga dalan gawas kang Ginoong Hesukristo, tanan nga mga dalan patipas kini ngadto sa kalaglagan. So, ako kang giingnan nga ang kaluwasan dili kay ikaw magpabautismo. No. Ang pagbautismo gud kining word nga baptism gikan kini sa original nga Grekong pulong bapto baptizo. Ang buot pasabot niya na identification. Gi-identify ka, giila ka ngadto sa persona o kinaiya ni Ginoong Hesukristo. Ug ikaw nadugtong nahiusa na kaniya hangtod pinagi sa baptism of the Holy Spirit. Na di ka na makita because that is spiritual. So by being baptized by water tingali, then dili na maong pagi sa kaluwasan. Kaya kanang baptism God, resulta na lang kana sa imong pagkadugtong paghiusa kang Ginoong Hesukristo. Bisan kanis pagpiyong lang nimo ug ikaw mo tuo kang Ginoong Hesukristo imong manluluwas diha. Bautismuhan ka, mo na gitawag baptism of the Holy Spirit. I hope nakasabot ka niya na. Unsa pa nga dili kaluwasan ang pagpamimbro lagi simbahan kaya itong panahon na pa may simbahan. You see? So, dili na mo ipaagi sa kaluwasan or pagsunod nimo sa golden rule, pag-isa sa imong mga kamot, kanang paglakaw nimo gikan sa putahan ngadto sa altar. Kanya ang pagbuhat ng mga mayo kay kini kung pagbuhat ng mga mayong bulo kanang binuhatan mahimo man pud na sa usa ka di magtutuo. So dili na mo ipaagi sa tinuod yung kaluwasan. Dili, it's not by doing good. It's not by following the 10 Commandments, not faith plus lordship salvation, not faith plus commitment. Dili. Faith plus anything negates salvation. You see? Nagapapas sa kaluwasan kon ang pagtuo dugangan panimong unsa. You see? Klaro man kayong Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, okay. Ako kang gisaaran kagapon nga mga itong paghisgutan karon maong bahin sa freedom of choice sa tao na siya ay hingpit nga kagawasan sa pagpili. Now, ang tao mahimugod nga mudawat o musalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, mahimo. The result of any of those two choices anaagi hisgutan ka na sa Juan 3:36. Unsa magigisulti sa John 3:36? He who believes in the Son, si Ginoong Hesukristo, has life. He who does not believe in the Son does not have life, eternal life. But the wrath of God abides on him. Na. So, a person who spurns, musalikway, the one who suffered untold agony on the cross as his substitute, kay siya Ginoong Hesukristo mo may puli sa atong dapit. Kining tawhana nga musalikway na siya makalilisang resulta. He has an appalling consequences. Now, when a believer motivate or when is akong usbon kitong pangutana kanus aman ang magtotoo madasig sa pagsaksi alang kang Ginoong Hesukristo ngadto sa mga di magtotoo kanus aman dunay tulo ka hinungdan. Ang naguna sa diha nga ang magtotoo napunan sa Espiritu Santo
O naibaw na po kag unsay proseso nining pagpapuno sa Espiritu Santo. Okay? I presume. Okay. Ikaduha, nasayod ang magtutuo nga ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel, nagasiguro, nagapasalig og dayon nga kaluwasan ngadtos tao nga mutuo kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. And in fact, kabubuton sa Dios nga ang tanan unta maluwas. 1 Timoteo 2:4. Okay? Mao na ikaduha. Ikatulo, ang magtutuo na sayod sa kaugmaon sa usa ka dili magtutuo kay kini he is destined to be cast to the lake of fire. Nga ngilngig, makuyaw, makalilisa nga dapit nga kaugmaon, a horrible future. Mangilngig, makalilisa nga kaugmaon nga wa na'y katapusan. Now, in conjunction with this, ang Mateo 9:37 na kanayon, the harvest is plentiful, but the workers are few. Now, ang atong Ginoo naghisgot dinhi bahin sa pag-ani sa mga kalag. Kini espirituhanon nga pag-ani, spiritual harvest. Ang bersikulo 38, yang Mateo 9, nagapadayon sa pag-ingon, therefore, ask the Lord of the harvest to send out workers or laborers into His harvest. Now, di man nga ang paagi sa Dios kanunay gayon nga labihan sa pagka kanang way makalupig, way makatubos, way makatupong. God's way is always the best, not man's. Di ba nga itong Isaiah 55:9? Ano sa may gisulti diha? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, ang paagi sa Diyos is always the best. Plant the word of God in your heart. Itanom kanang binhi diya sa imo kasing-kasing o kini. They reap rich dividends. Apan, ang mga magtatrabaho, the laborers are few. Diyutay ra. So, ang Diyos, buot nga, kining mga di magtutuo, mo gamit unta sila sa ilang kabubuton sa pagtuo kang Kristo. Ingon nga ilang manluluwas. And so, unsa may angay nilang buhaton? Witness to them. Kung ikaw magtutuo, karon nagpaminaw nini nga itong mensahe, nini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Witness to the unbelievers. So they can make a decision to come to faith in Christ o maluwas. Now get this. Ang usa ka magtutuo nga mo himog pagsaksi kang Kristo ngadto sa mga di magtutuo, apan they do not get positive response, dili ra ba sila pakyas? They are not a failure. Di man nina? Our Lord Jesus Christ has never been a failure. Wala. Because He got negative responses kunuhay from some people. No. Wala. He never failed. Always remember, people have free will. Na magutay kabubuton. But with it goes responsibility. Magkuyog man nila silang duha. Di magina magkabuwag. They go in tandem. They always go together. So, ang balikon kitong prinsipyo, people have free will. But with that free will goes responsibility. Muna na suod ka na ubos sa law of volitional responsibility. Balaod kini sa tulubagon sa kabubuton. Now in John 4:35 it says, do not say 4 months more and then the harvest. I tell you, open your eyes and look at the fields. They are ripe
for harvest. Ang fields din hingisgutan, mao ang kalibutan. Ang tibuok, ang sakop sa kaliwatan sa tao, the entire human race, may gipasabot ni ining fields. Kay 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. So, buot sa Diyos, nga ang kalibutan maluwas. Now, here is an exhortation. Pray every day for the salvation of unbelievers. Do you pray? Ako kang gipangutana. Ikaw nga fellow believer. Nagaampo ka ba alang sa kaluwasan sa mga di magtotoo? Get this. Ang hingnunta, the never-ending goal of every believer is to witness the world for Christ. Mao gyud na never-ending goal. Why kanang hunong na kana, wa kanay pag-undang na tumong sa matag magtotoo. Ang pagsaksi sa kalibutan alang kang Ginoong Hesukristo. So, kanunay gyud natong ginabatbat. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Naninom nung kabanian tong kamatayon ni Ginoong Hesukristo samtang gabitay siya dito sa cross. Na prinsipyo diha, the cross before the crown. Now, ang atong Ginoong Hesukristo, gibitay nila, gilansang nila dito sa cross, gikan sa alas 9 sa buntag, hangtod sa alas 12 sa udto. After he was railroaded by pagkamakiangayon unjust court proceedings, ang tanan ba mga illegal. They were all illegal trials. Now, so wa pa siya mo kanang magpaubos ni ining masakit giingon dinhi before he underwent this painful and ignominious procedures. Inumduman gyud nato nga miadto siya sa harden sa Getsemani aron sa pag-ampo ngadto sa iyang langit ng amahan. So, iyang gida ang iyang tulo ka mga disipulo, sila si Pedro ug duha sa mga anak ni Zebedee. Now, inay kini sila kanang magabantay unta sa atong Ginoo while he went to pray. Nangatog manon ni sila. They fell asleep. Now, nasayo naman tanini ato kining review lamang nga. Niyadtong pagampo ni Ginoong Kristo ngadto siyang langit ng amahan, mibungat siya ni ining pipila ka mga pulong. Amahan ko diha sa langit. Kung mahimo, ipalabay unta kining kupa gikan kanako. Apan dili man ang akong kabubuton matuman kundili ang imuha. Nanas Mateo 26:39. Sa in English, mo ni ang pagampo ni Ginoong Kristo ngadto siyang langit ng amahan. Father in heaven, if it is possible, let this cup pass from me, but nevertheless, not my will, but thine be done. Now, ibaw ka kapila ni iampo ni Ginoong Kristo. He said this prayer 3 times. Makatulo niya kiniiampo. And samtang siya nag-ampo, he always found time to think about you. Huwag siya makalimot nimo. Ikaw gyud ang iyang giuna-una. Diyan siya una-una, ikaw. In fact, our Lord underwent His entire passion going to the cross to save you. Pagluwas kanimo, gikan niya ng dayon ng paghukom, eternal condemnation. And of course, foremost in His desire, mao ang pagtuman sa kabubuton siyang langit ng amahan. Karon,
gikas alas 12 sa udto nga sa alas 3 sa palis. Iyan ang gipasa ng tanan natong mga sala. The sins of the entire human race, gikan ni Adan down to the last person who would still be born on the earth. Now, that was the most excruciating experience na nasinati sa atong Ginoong Jesucristo. He who knew no sin was made sin for us, so that we may be made the righteousness of God. Na 2 Corintios 5:21. Siya nga itong puli. He was a substitute sin bearer. Siya ang midawat sa atong mga kasalanan. Dios 1 Pedro 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Hebreano 9:28. So Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time, apart from sin, for salvation. Isaiah 53, verse 5. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Now, sa Galatia 3:13 usab nagkanayon. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. John 15:13. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. Galatians 1:4. Who gave himself for our sins, that he might deliver us from this present evil age, according to the will of our God and Father. Now, 2 Corinthians 5:15, and he died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Nay, niya pagyod. Matthew 8:20. The foxes have holes, and the birds of the air have nests, but the Son of Man hath nowhere to lay his head. 1 John 3:5. And you know that he was manifested to take away our sins, and in him there is no sin. 1 Timothy 2:6, who gave himself a ransom for all, to be testified in due time. Ang sala, dili na isyo kung bahin na kaluwasan. It is Christ. So, unsa may mga nauna ni Ginoong Jesucristo, what think ye of Christ? Manida kong pangutana. Kay ubos sa gitawag o biblical law of double jeopardy, man can never be tried twice for the same crime or sin. Paminaw. Ang sala, krimen kini, ang tubangan sa balaan o kanang hingpit nga pagkamatarong nga Dios nining universo. It is a crime before the holy and righteous God of the universe. It is an offense to God. Evil is. It is an offense to his holiness. It is an offense to his righteousness. And, paminaw, in the condescension of the second person of the Godhead nga si Ginoong Jesucristo, siya became a member of the human race. Hingpit gani ang iyang pagkasakop sa kaluwatan sa tao. Ug siya gipagkasama sa kaod, worm, which was crushed. Nga naa diya sa Salmo 22, versikulo 6 nga nagkanayon, but I am a worm and no man,
a reproach of men and despised by the people. Ang atong Ginoong Kristo was crushed for our iniquities and transgressions. Isaiah 53, 5-6. So, naay panagbangi. Hostility exists tali sa tao o sa Dios tungod sa sala o sa dautan because of sin and evil. So si Ginoong Kristo mianhi aron sa pagpasiguli sa tao ngadto sa Dios. Si Ginoong Kristo mao lamang ang sin bearer. Siya ay nagapasan sa atong tanang sala sa tanang tao ni tibuok kalibutan. He volunteered himself sa pagkanaog nining labihas kagamay nga kalibutan, this tiny earth, ug nahimo siyang 100% tao ug sa at the same time 100% nga Dios. Mao ni gitawag natong hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Nga mao kini atong sunod nga paghisgutan. The only qualification to be the Savior of the world was for one to be born. Maminaw, 5 kini nga kalifikasyon nga ikaw mahimong manluluwas ni kalibutana. Kinahanglan siya nga walay original nga sala ni Adan. No AOS, no Adam's original sin. Sunod, wala siya kinaiyang makasasala. No old sin nature. Sunod, wala siya makabuhat kung bisag gamay nga nasala, personal nga sala. Sunod, na nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong. Sunod, he must be a perfect member of the human race. Kining tanan nga qualification, our Lord met all these qualifications. Siya ra. Niya napay uban nga mo kanang angkon nga ang ila kunuhay nga founder sa relihiyon nakabuhat niini. Wala gyoy kanang tigtukod ng mga relihiyon nga tagbo ni ining mga qualifications. Only the Lord Jesus Christ met all those qualifications and no one else. Sabot ka? Diya sa 1 Timoteo 2:5, one God, one mediator. Unsa maning mediator? Reconciler, tigpasig uli. One God, one mediator between God and men, and the man is only the Lord Jesus Christ. Kaya binimo, ang tao makasasala. Gusto? Yung mao nga siya, kondinado. Hinukman. Gusto? Kaya ang iyang kondisyon, God, mao lagi to. Nasuod siya nining formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old sin nature. Maong kamatayong spiritual. Spiritual death means pagkaimulag sa hingpit, yung pagkaimulag sa tao, gikan sa Dios. So, inigdawat sa tao, inig kadungog niya sa mayong balita sa kaluwasan, tumuog ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, ug mugamit siya sa iyang kabubuton ug mutuo ko, then, muhari na karon ang kalinaw, tali sa tao ug sa Dios, na anay irene, shalom. While the Lord Jesus Christ was hanging on the cross, He was thinking of you. Di man nina? Ikaw ang diha sa iyang una-una. Samtang nag-aagi siya niya itong iyang kapaitan nga iyang giyagian. Ang pulong ni Ginoong Kristo while He was hanging on the cross, unsa? Kini, napopular man sa mga kasimbahanan, murag natural na lang nila ni mga gingon nila last 7 last words. Apan kini, mga katapusang mga pahayag, pagbutyag ni Ginoong Kristo. Usa niini diya sa Salmo 22:1, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Og diha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Lucas 23:46. It is finished.
tetelestai na humana ang komisyon. Juan 19, versikulo 30. Now, get this. Paminaw. In the conciliatory process, doon ay duha ka partido nga nagkabangi, nagkasungi sa usag-usa. There are two parties that are hostile toward one another. God is hostile toward man tungod sa pagkadautas tao. Man is hostile toward God also because of man's evil. Therefore, man is the problem, dili ang Dios. Kita nimo? Akong balikon. Kini bang pagpasiguli nga proseso, doon ay duha ka partido nga nagkaatbang sa usag-usa. Ang Dios, hostile, supak, ngadto sa tao, tungod sa pagkadautas tao. Ug ang tao, supak, kontra niya ang Diyos, tungod kay pagkadautas tao. Nakita nimo ang pagkadautan diha sa tao, dili sa Diyos. Ang problema, therefore, mao ang tao, dili ang Diyos. Kita nimo? And so, the way the reconciliatory process is completed is, paminaw nini. It is by man changing his attitude, gagitawag kinig repentance, metanoeo. Kini Grigong pulong ng metanoeo. Meta, change, noeo, mind. Therefore, ang bud pasabot, a change of mind. Pag-usab siya, panguna-una. A change of mind. Nagkahulugan kini og unsa. What does it mean? To flip the switch from a no desire for eternal life to desire for eternal life. From hardness of heart to softness of heart. From dishonesty to honesty. Kita nimo? Therefore, sa dihagang tao magpositibo, that positive volition now provides the power supply to activate his faith. Pagpabuhi niya ng iyang pagtuo, and in his soul, he believes in Jesus Christ. Sabot? Namo na. Huwag paminaw pag yun. When he does that, inigbuhat sa tao niya na, then, ang tao, mitangtang sa iyang pagkasupak o pagkakontra, he removes his hostility toward God. And the conciliatory process is completed. Nahingpit. And so, ang hostility sa Diyos toward man is removed. Now, man removes his hostility toward God. And there exists, between the two hostile parties, peace. Irene, shalom. Now, okay. Abriya ng imong Biblia karon sa Roma 5:1. Romans chapter 5 verse 1. Na nagkanayon kini sa in English. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Now mark that verse. Markahi gina. Highlight gina. So, karon, salvation is available for all. But listen, read my lips. Kamo nga, sa man niyo pagbasa sa ako. Bakon mo bungat ko ni anyway. Ako na lang tingi. Daginumidya ni mo. Samtang ako magasulti ni paminaw. Paminaw yung mayo. Tungod kay ang tao ana may kagawasan sa pagpili. Kaya mo man itong subject matter. Because man has freedom of choice. He has volition resident in his soul. Ang gitawag og free will. And it is God-given. Hinatag na sa Diyos. Ang tao, hinimo, binuhat in the image of God in Genesis chapter 1 verses 26 to 31. Abrihe ka ng Genesis. Kapitulo 1, versikulo 26 to 31. O, basaha ka na.
Paminaw. Paminaw na po. God created man in His image. Okay? And that image is more than freedom. And freedom is a part of it. Bahin kininiana ng kagawasan. And because man has freedom nga naa diha sa iyang kalag, it is God-given. And listen, God always honors the freedom of man. Nagatahod yun ang Diyos sa kagawasan sa tao. Ang tao, ino na to ang dili magtotoo, the unbeliever is free to believe in Jesus Christ. He is free to reject the Lord Jesus Christ. So, na siya kapilian. Kaya duha manggod kabahin kining atong volition. There are two poles, positive and negative. Ug positive ka, mayon ka, mudawat ko, mutuo ko. Apan ko negatibo ka, mayon kong di kong to. Akong isalikway. You see? Ug unsay mo gamito ni ining mga duha ka bahin, two poles, na resulta. Unsa may resulta? Ang negatibo ni mong kaubuton manufactures evil. Apan ang imong positive volition results and produces grace. Na. So this is a fight between grace and evil. Basta, nagkaatbang na pod ang grasya ug ang dautan. So timan ni katong stimulus nga itong patinaw kanimo, stimulus. Ako ni gihuban sa Bisaya, pag-agda, kanang dapit, sa uban nga mga synonym, basta stimulus sa in English. O kini, ang Diyos may nagahatag nining stimulus. Now, stimulus, nga nanginahanglan kinig tuwag. Unya, duha, pila ka to kabahin ang imong volition, negatibo o positibo, duha. So, pili ka niya na kung sa imong gamiton. Now, ang stimulus, ang Diyos may nagahatag niini. Sa tubag, sa maong stimulus, dili na makakontrol ang Diyos niya na. Dili ni siya makatandog. Okay? Apa na ay resulta. Unsay resulta? Kadtong mutuo, mugamit sa positibong bahin sa iyang kabubuton, resulta kinabuhing dayon. John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting or eternal life. John 3:18, He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:36, He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 6:40, And this is the will of the Father who sent me, that everyone who sees the Son and believes in Him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. So mo ni resulta. Ang dutas negatibo nga resulta. O ang taong nakadungog sa may balita sa kaluwasan may di kumutuo, then dili gyapon makatandog ang Dios diha ng maong tubag apan ay resulta. Ang resulta unsa? Eternal condemnation, lake of fire. O kinsay nagakontrol nini? Ang Dios. So I hope na klaro na nimo ka na. Karon paminaw. Ang dili magtotoo therefore nga mosalikway kang Kristo ingon nga manluwas is resisting the declared will of God in Scripture. 2 Peter 3:19 man eh. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4, God wills that all men be saved and to come to the knowledge of the truth. Ano niya prinsipyo akong dadon diyan imo.
resistance to the will of God in salvation by the unbeliever who rejects Christ as Savior, unsay resulta? Results in the unbeliever's name never being written in the Lamb's book of eternal life. Nanas Revelation 13:8, Revelation 17:8, o Revelation 20:15. Now, kadtong mituo, midawat kang Jesucristo nga ilang manluwas, ato ang ilangan, gisuwat didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Never to be blotted out. Never na. Kana nagakwalifikar nila nga sila kwalifikado kinabuhi uban sa Dios didto sa eternidad hangtod sa wala na katapusan. Revelation 21:27, Philippians 4:3, Revelation 22:19, mao kanay pahin sa libro sa kinabuhi. These are related to the doctrine of preservation. Now, abrihing mong Biblia karon diya sa Revelation 3:5. O nagakanayon kini nga bersikulo, He that overcometh, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. Diyausab sa Revelation 2:7, the Bible says, He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Oh, by the way, ang libro sa pinadayag, dili revelations, ha? Naamang sulti nga revelations kunuhay, as Baptists say now. The book of Revelation is apocalypsis. Greek word kana. Upon in English, it is apocalypse. Okay? Di ba ni? The original word, Greek word, is apocalypsis. Upon sa in English, apocalypse. Now, apocalypsis, nagkaulugan kini og pagbukas, unveiling, pagpadayag, sakto ba ng binisaya? The unveiling of the Lord Jesus Christ. He's unveiled, kanang padayag siya, ingon nga kanang kordero o leon. He is unveiled as the lamb and the lion. He is the lamb in the first advent, upon lion of the tribe of Judah sa ikaduha niyang pag-anhi. And in between the two, he is the one who walks in the midst of the seven churches. Doon na may pito ka mga kasimbahanan. Ephesus, Smyrna, Pergamos, Sardis, Laodicea, Philadelphia, Thyatira. Now, diha sa now in the 5 out of 7 churches, there is a condemnation for some kind of failure. But all of the 7 churches are evaluated. Hatagan sila pagtasal. So, 5 nining 7 ka mga kasimbahanan nang inahanglan kini og pagtulid. They needed correction after the analysis and evaluation. So, the Church of Ephesus left their first love, God's Word. Ilang gibiyaan, ang una nilang gugma. Unsa may gisulti da sa Episo 4:17, versikulo 17, nag-ingon, This I say therefore, and testify in the Lord, that you should no longer walk as the rest of the Gentiles walk, in the futility of their minds. Nous. Verse 18, having their understanding darkened, ang ilang pangunahuna, being alienated from the life of God because of the ignorance that is in them because of the blindness of their heart. Na kining
blindness of their heart. Doctrinally, this means the scar tissue of the right lobe. Nanay kugan, nanay, unsay nga na ni, unsay lain nga ni kugan, kanabang uwat, okay. Unsa may nature's uwat, di ba gahi? So mo na. There is blindness of the heart, there is scar tissue of the right lobe. O kining gitawag diyag futility of their minds. Ang futility din nahimo ng vacuum na anay matayotes diya sa ilang mga panguna-una. Din mahuman ng atong paghisgot. Bahin ini, how can I be saved? O ginaot, na nakapupo ka mo, ug dugang mga pagtulunan, bahin ini. Ugma, ato nang isgutan ang hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Let us pray. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study today, directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe, it is a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Now, what does all this mean? What is Christianity? Well, Christianity is Christ. It is a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship. As the scripture says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Works? Well, all the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Do you know why? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His righteousness has to reject unrighteousness. And you are unrighteous, no matter how many good deeds you do. That is where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. How does He do that? Well, He went to the cross. Miyanto siya sa cross. He went to the cross for one reason, to die. To die for you. To die for every member of the human race. He did not care whether people rejected Him or not. He died for them. Grasya ka na sa Diyos. His absolute grace. So may but pasabot niya na. How or what does it mean for Him to die for us? It means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed sa tanang mga sala sa tibuok kalibutan ngadto kang Hesus Kristo. He took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty. Iyang gibayaran. Busa, ang imong utang sa kasalanan, gibayaran yun once and for all ni Hesus Kristo. Karon, ang gipangayo ra gyud sa Dios gid nga kanimo mao pagtuo, pagdawat itong gibuhat ni Hesus Kristo nga buhat sa kaluwasan dito sa cross. Believe on what He did. Mora, pagtuo ka na nga walay merito. Ang tanan makatuo, apan dili ang tanan mo tuo. Karon, gamita ka ng imong kabubuton sa pagtuo sa iyang gibuhat dito sa cross o ikaw maluwas. Ingon na nakayano. Dilibot ang Diyos nga malibog ang tao. God made it simple o yano, diretso. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampot, balaan na mo nga Diyos, salamat. Sa imong pagpatinaw, bahin ining kaluwasan, nga di ay kami maluwas lamang. Sa pagtuo lamang, di kang Kristo lamang. Wala na ilain. Salamat sa imong grasya. Gasa kini, alang sa among kaluwasan.
Salamat, O Diyos, sa imong pagkamatinuanon sa imong mga saad. Salamat sa imong mga pulong. Pulong sa paglaom, pulong sa kaluwasan. Dada kami pagbalik ugma, pagpadayon, sa paghisgot, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa imong mga pulong sa among tagsa-tagsa ka kinabuhing Kristohanon. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.